Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw niining tungod karon amo na sa gamong ginadapit o magapanghinaw kami nga sa among pagdapit niining tulumanon mga langit kong lamdag sa kinabuhi anak kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas kadin may magamit nato sa pagtimbang-timbang sa makamaturan ka makapaghatod ka nato sa kaluwasan ng gitundo ni Master diri kanamo padayon sab nga among gitundo di kaninyo dinhi sa pagtulunan sa PIBSIM Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O kung aduna may mga basahon nga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O ining tunguro among mainitong pangamusta tanang mga kaigsunan sa nagakalenlain karon nga mga dapit. Labi na sa mga chapter president kamoy nagpahigayon usab sila nagpahigayon para sa pagbukas og mga radio station. Kumusta ganinyo sa mga kaigsunan diri dapit sa Claveria, Misamis Oriental sa dapit sa Lanisi no kang Boy Binlot, kang Uncle Boy Binlot o kang Elsa, kumusta kaninyong tanan? O sa PBCM compound no sa inyong pagsunod, kumusta kaninyo? O labi na diri dapit sa Tagulwan ang brother Jerry Itkila diri pod sa dapit sa Balingasag sa Oriental ug sa Bilitinan o diri dapit sa Hingoog City sa mga kaigsoon na nagsunod karon sa maong programa o labi na usab sa mga kaigsoon na diri dapit sa Playa Misamis Oriental diri sa Baybay. Kumusta kaninyo? O brother Tinoy Palapag diri sa dapit sa Lingating Maungon Bukidnon, kumusta? O ilabi na sa mga kaigsonan nga dili nato pagkalimtan usab ang atong mga obligasyon sa paghatag sa binulan alang ni atong maihatag sa atong palas reconstruction o sa pagpahinumdom nga sulod sa katuig adto na kitay panagtigom tulo ka hugna ang Disyembre 29, ang Agosto 19 o ang Marso 10. O nini tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba, mga kaigsunan, magkikauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran ining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ako ang landing pagpangungusta sa mga kaigsunan na doon sudong karon sa online, mga kaigsunan na doon nagmainiton gyud sa paglantaw pagtan-aw na doon sa YouTube, maingon mo sab diri sa Facebook sa mga nagkanilaing dapit karon sa nasod. Hinaot nga naa kamo sa may panglawas karon o may kalimtang mga kaigsunan. O karon sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban partong ministro o ebangelista. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsuon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban kaninyo nining atong programa. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalingog dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleredyo Cagayan de Oro City matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa alauna ang tagna sa kahaponon. Live kita mga kaigsunan sa Facebook ug makita usab kami sa Parasat Cable TV sa TV5 ug ingon man makita usab ang programa sa YouTube. Og dinhi usab nining sibihan sa RPN Dixkio Dipulog. Mabati usab ninyo kami mga kaigsunan matag-adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kagabion. Matag-adlaw Domingo mga kaigsunan live usab gyapon kita sa Facebook ang atong programa. Og dinhi usab sa Arimen DXDR Dipulog mabati usab ang programa alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 24 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dini sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kautuhon. Dini sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon. Dini sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR Radio natin alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dini sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dini sa Bayugan City sa City FM
alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa DXRC Radio Comando dinhi sa Valencia alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon ug mabati usab dinhi sa ilang FM station dinhi sa Valencia sa samang takna. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR Pagadian alauna ngadto sa launa media ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Og dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab ang programa dinhi sa Digsaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Cabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Kumusta sa mga PBC Women's Group upo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang mga pagpangumusta sa mga kaigsunan nga naminaw nagasudlong kanamo live via Facebook gikan din ni sa United States of America mga kaigsunan. Sa New York City nila ni Sister TC Kuliat o ni Rachel Barbosa usab dinhi sa New York o ingon man ni Lily Kuliat Peterson, Rachel Barbosa sa Moramos Graham o dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia o sa Maryland, United States of America nila ni Juanito and Justina Makito Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, o ni brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagkasundong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Ambrosio Birano and family nagkasundong usab, o katong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos nagkasudong sa uban sa iyang pamilya. Kamong tanan nga karon nagapatalingog, nagkasudong, nagapaminaw sa radyo, nagatanaw sa Facebook ug sa YouTube, kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Ug karon sa pagisgot sa team ay balik ko kamo kang Reverend Sarli. Mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, ang atong paghisgot karon Brad Ronnie, Brad Deber, ang mahitungod sa pagtubag sa gilotang pamahayag ining pastor sa Sabadista. Gusto gyud niya nga pamathon man gani kuno ta tungod kay nag-alagan ta sa piki nga Espiritu Santo nga gituhan daw kuno nato nga Dios pero baladunganon o ang atong mga gihatag nga dunay gisgutan sa Biblia lagi nga tubagon ang usa ka buang sumala sa iyang binuang pero dili tugbangan lugar sa iyang pagbinuang. Kini nakasulat sa Proverbio 26:4 ug sa versikulo 5, pero kung tubagon kini buang sa 26 versikulo 5, kung motubag ta dili lugar gamiton tumpangan ang iyang kabuang o sa iyang pagbinuang binuangon pod pagtubag sumala sa Proverbio 26:4. Og sa Biblia gihulagway nga ang takos nga tawgon og buang kadtong nagsukwahi siyang mga ngabel. Busa atong nakita nga ang pastor sa Seventh-day Adventist nga nagbandilyo, si Bindilyo dinhi sa PN di Skidi alas City
ngadto sa alas 8 Brad Ronnie sa kagabi no. Kay nagsunod man siya sa atong programa pod. Matag Domingo gyapon nagsunod sa atong programa kay ngadto alas 6 ngadto sa alas 7, ang iyari alas 7 ngadto sa alas 8. Nakaron, doon na din sa giluwat ng pamahayag nga og maghingalan kuno ka sa imong isikata og buang. Maimpirno kuno kami lugar. Biblically speaking naa sa Biblia pero reputation malaga niya na atong sayron karon yun sa niya pagpamulong ug ang paghagit nga kung mungalan kuno ang mga membro sa PIDSIM maimperno gyud kuno unya matod pa niya mag night swimming man iyang dito ngadto daw kuno sa imperno. Atong pamation ang iyang mga rason para diri nato kwaon ang mga pagtubag o nakatunong ba siya? Okay, engineer, malihog ta sa pagpabati sa video clip o tingog ni Pastor Bindilio kini Pastor sa Sabanista atong pabinawan ang iyang mga pamahayag. Ilat ang gitawag buang pero dili ta buang nga dalag onons mental. Sa ta klaro, kataw tinaw. Nakaroon igsoon niya sa Biblia kung mingon gani kang buang sa imong isig katao, unsa may imong silot? Unsa may silot, friend? Mateo 5 versikulo 21 mo? Sorry. 22. Apan sultiran ko kamo, mabisan kinsa nga masuko batok sa iyang isuon maniagong sa kahukmana ug bisan kinsa nga moingon sa iyang isuon. Kuwanggon ka, maniagong sa Hedron ug bisan kinsa nga moingon buang ka. Mahigahon sa infierno nga kalayo. Okay, sa ito pa tinaw. Miung gani kas tao nga buang ka, mahiagom kas impyerno. Ngano kung gitawag og buang? Kinsa man ang nagtawag na kubuang? Ang kadtong mga tao nagiingnan ni Ginoong Hesus nga para sa impyernos kalayo. Hala ka mo, kamutan ang mga membro diha ing nakumbuhan haron mo mga impyerno tanan. Hi friend. Gusto ka mo langoy-langoy? Mag-swimming ka dito. Hala ka mo, kamutan ang mga membro diha ing nakumbuhan haron mo mga impyerno tanan. Hi friend. Gusto ka mo langoy-langoy? Mag-swimming ka dito. Okay, atong nadungog no Brad Ronnie, Brad Diber nga ug moingon gani kuno ka sa imong isig ka tao nga buang ka mahiagom kuno ka sa imperno. Busa nag-ingon din siya kamong mga membro diya ala ingna ko ninyo buang di ba maadtog yun mo sa imperno maglangoy-langoy mo isya mag night swimming mo o kadalitat atong tanaw ang iyang gigamit sa sinugdanan ang iyang gipasabot ang mungalan kuno ka sa isig katao. Balikan nato tong video clipping no sa iyang pagsulti. Okay na, balikan nato Engineer, pagpabati ang iyang pamahayag ni Pastor Bindilio kay nami punto nga among paminawon nga matod pa niya nga isig kataong gipasabot konsultihan o buang mahiyagtugis impyerno atong paminawon pagbalik. Dalag onons mental. Sa ito klaro, kataw tinaw. Nakaroon igsoon niya sa Biblia kung mingon gani kang buang sa imong isig katao, unsa may imong silot? Unsa may silot, friend? Mateo 5 versikulo 21 mo. Gusto nyo na ipadahal ko ni Rebela na klaro na kung hinalan ko og buang sa isig katao impyerno. mo iyang basahon ang Mateo 5:22. karon palihog pagbasa og ang gisgutan ba sa Mateo 5:22 Brad Ron? Isig katao ba? Okay, basahon na to. Ang iyang gigamit nga text og counter sa ato ang pagbasa sa Biblia nga nagitawag buang katong nagsukwais mga ngabil niya. 5:22 sa Mateo. Gikan lugar sa Proverbio 19:1 no? Nga may gipahayag si Haring Salomon nga kung magsukuhay sa mga ngabil, tawag og buang. Mo'y nakapahimong buang. Pero dili, literally nga dadun mental hospital. Okay, niya. 5:22 Mateo. Apan sultihan ko kamo
nga bisan kinsa nga masuko batok sa iyang igsuon mahiagom na sa hukmanan, og bisan kinsa nga moingon sa iyang igsuon kuanggol ka mahiagom sa Sanhedrin, og bisan kinsa nga moingon buang ka mahiagom sa impierno nga kalayo. Ang gisgutan diri brethren, ang isig katawo ba kung nganlan nimo ang isig katawo buang ka? Mao ba ni ang gipasabot ni Bendilyo nga mahiagom ka sa impierno? Sa atong gibasa rin, wagid makatulong si Benilio gamit og teksto, pero ang iyang gigamit nga isig katao kuno mo atong ingnon o ingnog buang may impierno, pero sa Biblia nga atong gibasa igsuon ang gipasabot din. Dili isig katao. Masuko sa iyang igsuon. Mahiagom sa hukmanan. Sa hukmanan, o bisan kinsa nga moingon sa iyang igsuon kuanggol ka mahiagom sa Sanhedrin, o bisan kinsa nga moingon buang ka mahiagom sa impierno nga kalayo, katulugan imong nganlan tong imong igsuon bisag asa lugar anang mahina. Na kung kining mahina mga mahal lamong tigpaminaw, ang gisgutan igsuon unya iyang ignog isig katao, wala matunong atong susihon. Basta ba moingon og buang ka mahiagom sa impierno na dayon? Depende og giunsa nimo na pagkagamit. Kay kung mao ka na, si Apostol Pedro, basahon ko sa ang unang Pedro 2:15. Unsay giingon dinhi? Kay maoy kabubuton sa Dios nga pinaagi sa pagbuhat og maayo. Inyong mapahilom ang pagkawalay alamag sa mga taong kulang-kulang. Kadto diyang mga walay alamag, gusto sa Dios ngang mga katawhan, matud pa ni Apostol Pedro, gitawag og kulang-kulang nga gusto niyang mapahilom kining mga walay alamag. Isa Biblia namang Katoliko nga maayong balita Biblia. Atong ipakita ang pulagway sa Biblia ang Katoliko diin atong basahon Brad Deber, no? Nga mo ni ang atong gibasihan. Unsang nakasulat? Okay, engineer, palihog image sa Bibliang Katoliko, i-plus lang sa screen, kay basahon na mo ang nakasulat sa Bibliang Katoliko. Okay, atong pagabasahon red. No, nagaingon diri Sa Biblia, no? Nga mayong balita. Mayong balita. Biblia. Mo ni. Kunang Pedro 2:15 nagaingon, kay kini mao ang kabubuton sa Dios. Buot siya nga masanta ninyo ang mga sulting walay hinungdan sa mga buang-buang pinaagi sa inyong mga maayong buhat. Kung ang pag-ingon, Brad Ronnie, sa Biblia nga, yang gibasa ang Mateo 5:22, kung maghingalan kag buang, unya, maimpero na. O siya dangatan po ni Apostol Pedro. Ang mahitabo, si Pedro mo'y unang maadtos imperno. Kay nga no, unsay yang buot ipasabot. Tungod kay si Pedro naghingalan o nigamit sa terminong buang. O, niadtong gustong pahilomon, datong mga gitawag og kulang-kulang, mga walay alamang, nagingog buang-buang. Di ay tungod kay nagingog ka buang maimperno. Muna ang gisgutan diri nga maimperno, dili ang isikataw ang imong igsuon. Kinsa ba ka ng igsuon na sumala sa Biblia, Bradon? Okay, ang gipasabot nga igsuon diha niya na igsuon sa pagtuo. Mao na ang bot ipasabot di ay. Okay, nga ang igsuon sa pagtuo maghatag kag panamastamas ba nga moing kag buang, mo nay mahimo kang maadto ka sa inferno. Niya, basahon na ako sa pahayag ni Apostol nga si Pablo sa Galacia, Kapitulo 6, versikulo 1, gingon, mga igsuon, kung ang usa ka tawo mahiligas ngadto sa kalapasan, kamong mga espirituhanon, mao ang magpahiuli kaniya uban sa espiritu sa kalumo, palandungan inyong kagulingon basin ikaw matintal usab. Busa naturalisad ay Brad Deber nga kung may mga igsuon sa pagtuo man, nga mahiligas sa pagtuo, mahiligas ngadto sa kalapasan, kinanan ang mga taong espirituhanon sa Biblia ni nga ang bag-ong maayong balita, ang bag-ong kalibutang bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan, gitawag ka ng mga espiritual nga mga tao lugar. Nga mahiligas gani ang imong
igsuon nga mga espiritual sa pagtuo lugar mahiligas Igsoon sa pagtuo. pagtuo sa kalapasan kinahanglan nga imo siyang ipahiuli dili kay imo hinong-ingnon nga buang man siguro ka mo nang mahimo kang mahiadto sa inferno dili katong giingon nimo Bindilyo nga isig ka tao kung parte sa pagtulunan o membro sa PIBSIN kami dili pwede mi nga muhingan ngadto sa mga kuan nga nahiligas pahamungnuan na mo na unya ingon niya na ang sistema nga gipasabot ni Hesukristo nga gitubag ni Apostol Pablo nga kung mahiligas kining mga igsuona ipahiuli dili kay tawgon og buang na karon igsuon batas pagtuo Dili, klaro kayong dili. Kontratas pagtuo. na karon mo na giingon na karon hain pa Brad Ronnie ang usa ka tawo nga takos tawgon og buang sumala sa Biblia nga ang nagsulti gani nini mao ang usa ka anak ni Haring David nga si Haring Salomon. Okay, diya pa gamit taglaing versions Biblia Kini kining yapon nga ipakita no. palihog lang engineer kining contemporary English version, Youth Bible Global Edition. Basahon ako kung hain pang gipahayag sa Biblia nga dunay pagpahayag mahitungod sa buang. Ug kano sa tawagon. Kanusa po tawagon og buang. Sa pahayag ni Haring Salomon, anak ni Haring David, alagad ni sa Dios unang panahon ni Jehovah, ani ko mubasa sa iyang mga proverbio kining Proverbs chapter 29 verse 20 gingon sa pagpahayag, there is more hope for a fool than for someone who speaks without thinking. Sa ato pang pinulungan, aduna pa daw labaw nga paglaom alang sa usa ka buang. Fool, buang, kay kaniya nga namulong nga walay pagpamalandong. Oh. Di mo na nga ang atong tumong badron nga mahatagad paglaom katong mga buang kay kung balikan ta ang nakasulat kani ka ganina nga nahisgutan nato sa unahan sa Proverbio 26:5 nga nag-ingon tubaga ang usa ka buang sumala siyang binuang tingali unya siya mahimong manggialamon siyang kaugaliyong panghuna-una pero kung tubagon para mahimo siyang manggialamon kining buang nga pagtubag plastado formal di ay kay gingon sa bersikulo 4 sa kapitulo 26 sa Proverbio ayaw gyud pagtubaga ang usa ka buang sumala siyang binuang tingali unya ikaw mahasama usab kaniya sa to pa formal pagtubag kay para siya nga may mahimong may paglaom pa busa katong imong gibasa ganina brethren sa contemporary English version nagkanayon Ganayon nga aduna pay labaw nga paglaom alang sa usa ka buang kay kaniya nga naga pamulong nga walay pagpamalandong sa tubali kung mamulong ta mamalandong ta ay basin unyag magsukuhay nga atong pagpamulong gingon man sa 19:1 sa proverbio nga buang man pagka magsukuhay sa mga ngabil kay gingon man maayo pa ang kabus nga tao nga magalakat niya sa pagkahimpit sa kasigasing kay kaniya nga sukay siyang mga ngabit ug may usa ka buang sa kabuang pagka magsukay Bindilyo dili lamang diha tawgon nga nagingalan kag buang unya takos ka na ignugbuang ang Biblia nagingon pag magsukuhay ka sa imong mga ngabil gitawag ka nagbuang unya mo na nga maimpirno ka pero kadtong imong gibuang-buang nga kauban nimo nga igsuon sa pagtuo di magtaigsuon sa pagtuo kaaway magtas pagtuo in taon nya ikaduha kung si Apostol Pedro santaon niya ang mga taong walay alamag kay gitawag og kulang-kulang gusto sa Dios nga ipasanta niya kinaiya o abilidad di ay sa Dios nga magsugo siya sa mga katawan nga mapahilom ka ng mga taong kulang-kulang o buang-buang nga gitawag og walay alamag kay nga naman sa gibasa ni Brad Ronnie sa contemporary English version nga magsulti ka nga dili una ka mamalandong kinahanglan di ay nga magsulti ta adunay pagpamalandong na karon diin mang dapita lugar nahimong gitawag og buang lugar og doon na may magsukway siyang mga ngabil niya ikaw bitaw Bindilyo
nagpalabi ka ba sa imong pagpasigarbo nga matod pa gani nimo nga kininiang doon na kay 38 ka bersyon sa Biblia sa inyong balay. Unya kay doon naman kay 38 ka bersyon nga Biblia ya sa imong balay. Sa ato pa, kumplito ka. Imong gipasigwar sa mga tao, Brad Ronnie, Brad Diver, nga may laki gyud ni siya, busa mao ang angay tuhan. Pero pag sumada, nga parte sa gisgutan nga lapida, kining imong pagingog lapida, unsay iyang kalaki, kay ang away gud ani nga madumdum man gud ang patay kung butangan og lapida. Pero gisupak niya nga ang lapida kuno. Ha? Kini niyang dili kuno na kanang lapida kuno English word man gani kuno na. Ikaduha pod kun ang lubong kuno butang ag lapida di pod kuno na mao. Yeah. Unya English word ang lapida tungod kay nakabasa man lagi og karatula nga nay gitawag lapida maker. Unya matud ba niya kanang lapida English man sayop kuno kun isagol ang English ug Cebuano. Na ato pamation mga mahal namong tigpaminaw ug wa ba siya magsupay siyang mga gabel. Oh, nakay kung nagsukway amoy ingon sa Biblia nga buang. Oo. Okay, atong paminaon, ang pahayag dapod nining pastor sa Sabadista Mitchell Bindilio. Printed na. Ang ga-print ani yun, ang watchtower. Mao bitaw na nga kini nga Biblia mga kaigsuonan, daghan kaayo nga sayop. Sama sa cross, istaka man na dire. Atong himuon, atong basahon. Onya, og mutuo sila ani, di ilang tuhan nga istaka na po ng cross, di na po sila mutuo og cross. Onya, ang lapida mga kaigsuonan, English word man na. Onya, ang lapida mga kaigsuonan, English word man na. Kanapit na makakita kang lapida maker. Ha? Muna nga sayop din ng ibutang ng English sa Bisaya. Ibutang ng English sa Bisaya. Kanya ang lapida mga kaigsuonan, English word man na. Kanapit na makakita kang lapida maker. Ha? Muna nga sayop din ng ibutang ng English sa Bisaya. Oh, Sus. na atong nakita no nga sayop day kuno ng English nga ibutang sa Bisaya. Oh, kada Cebuano lugar katawanan matod pa niya mingon sa pagkakatawanan nila nini inigwali ra ban sa nahimuot ta ganina atong napamatian ang ilang wali ni ining atong mga friends matod pa niya nakaron iyang gipakita nga supakon niya kay daghan daw sayop kining Biblia sa mga Jehovah's Witnesses kining gitawag ang bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Kunya word translation sa Oh. English. Okay? Kay kini daw the word nga lapida ato sa basahon Brad Deber hain ba mabasa ang the word nga lapida? Okay rin, batong pagbabasahon din sa ikaduhang hari, Kapitulo 23, versikulo 17 nagaingon. Unya siya miingon, unsa kanang lapida nga akong nakita, ni ana mga tao sa syudad miingon kaniya, mao kana ang lubnganan sa tao sa matuod nga Dios nga gikan sa Huda, ug nagmantala niining mga butanga nga imong gibuhat batok sa halaran ni Betel. Pero watod pa ni Bindilyo, dili ang ituhan kay sayop na kay sama kunos istaka sa mga Jehovah's Witnesses mga mahal lamong tigpaminaw. Pagka si Kristo gilansang sa cross, ilang ihatag dito nga siya gilansang sa istaka. Na depende na nila sa ilang paghubad o i-cross ba na nila o dili ba. Pero wa magpasabot nga nituobi ang ilang hinubaran. Pero dili po na sayop tanang istaka. Tinuod ka na, kay kanang istaka, kahoy man nga Kay giugbo. kahoy man na nga giugsok. Oh. Unya naaman sa Biblia nga si Kristo gibitay diha sa kahoy, basahon ko ragot para makita nato nga pagka gibitay sa kahoy o gilansang sa kahoy, ilan ang ignog istaka. Kini nakasulat sa makita nato sa gipahayag sa Biblia sa unang Pedro Kapitulo 2 versikulo 22 nag-ingon diri
siya walay nahimo nga pagpakasala, walay hingkap lagang limbong sa iyang baba. 23, sa gisultihan siyang pasipala, wala siya mubalos pagsultig pasipala. Sa nag-anto siya, wala siya manghulga. Pinuno, gisalig lamang niya ang tanan. Ngadto kanya nga nagapanghukom uban sa katarungan. 24, siya gayon, mao ang midala sa atong mga sala. Diya siyang lawas ngadto sa kahoy. Aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong pinagi sa iyang masamad kamo nangaayo. Brethren, pinagi sa Biblia nga ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Kini nga akong gibasa kung basahon nimo, brethren, diyan. Okay. Giunsa na pagkasulti kining diha ang lawas gidala ni Kristo ang atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy giyon sa pagkasulti. Atong basahon red ang gibasa mo sa teksto, gininang ko basahon sa bagong kalibutan hubad sa balaang kasulatan, bisag sa 24 na lang para pagkuwas punto. Siya, si Kristo, ang gipasabot ni Pedro, nagpas-an sa atong mga sala. Diya siyang kagulingong lawas sa istaka. Sa gibasa mo rin, kahoy. Dini istaka na. So, why kontra na? Kaya ka nang istaka, kahoy man gyapon na nga giugbok. Busa, depende na og dribo nila nga di na bagid sila musugot og cross. Pero naay gibasihan nga kahoy. Kita abay supak nga kahuyon man o i-cross man na kay diha man gyud gilansa nga atong Ginoong Hesus Kristo. Karon ang punong man diha nga lapida. Kana man. Karon di niya sugtan kanang lapida kay sayop man ang makakita ko ka og lapida maker. Oy, Benilio, ikaw rin ba nakakita ng lapida maker? Siya, English mo na. Unya ka ng lapida kay English word mo na. Siya, dili pwede nga ang usa ka in English isagol sa Bisaya. Bisaya. Ang gigamit pag niyang termino rebelen, sayop ang isagol ang Bisaya og English. Kaya di sa mudawat nga Bisaya o Cebuano ng lapida. Nakaroon atong susihon ato sa ipakita nga wala ba'y lapida si Ellen Goodwhite pagkamatay? Mga mahal mong tigpaminaw niya inyong tanahon ang Pulagwayo. Naa niya na ang kang James White ug naa pod diha niya na ang kang Ellen White. Mo na sila ang mga fundador o founder sa Seventh Adventist Church. So niya kung atong tukion kung gibuhian ni Mitchell Bendilio sa nanubag siya sa texter sa Pulangko mahitungod sa lapida, ingon siya kanang lapida or kanang lubongan na lapida dili na mao sa ato pasayop. So ang nahitabo gihatag kini mo Mitchell Bendilio ang imong kagulingong agalon kay ang ilang lubong ni Ellen Goldwhite o di James White doon na may lapida. Unya matud pa gani niya brethren, sa panahon sa Biblia wala kunoy lapida. Pagka nabasa. So sayop man kuno na kay English man kuno na. Nakaroon atong tiyagaan brethren. Kini bang the word nga lapida English ba na brethren? Dili Reverend. Usa ka na kay Espanyol giadapt sa Cebuano nga pinulungan. Dili English. Doon na kay usa ka dictionary nga an English Cebuano Visayan Dictionary by Rodolfo Cabunsi. Kining lapida gihubad kini sa English word nga gravestone. Gravestone dayon gihatag ang definition sa Cebuano or Spanish lapida. Busa dakong sayop nimo Bendilio uwaw kayo, hindi nga na ba ni Sir Rebelen? Ganahan ko, naglanog-lanog ang akong tingog sa 24 ka mga registration. Oy, sakto kag kabuot, di ganahan nga naman. Gilabatiba ka sa mga ministros pibisin, mahitungod sa lapida nga nasayop ka, kay matod pa nimo English word, pero sa gibasa na mo, gigamit na mong referensya. Kauntira gani Bendilio, na gani, paggamit mo referensya, nga kanang lapida, English na. Pangitag referensya nimo, kay gibasa na mo, nga kanang lapida, usa ka Spanish, o giadapt sa Cebuano, dili English ang lapida. O niya, ingon na siya, pagkaluuya ani nila, kini basta lagi gituluan ta sa piki nga Espiritu Santo, ibong ta brethren. Kadalihok niya nga piki,
kita Nga og gitudloan ta sa piki nga Espiritu Santo nga sumastel, pero atong rason nga paka man diha kaniya. mupaka man. Oh, na. Mora ni piki nga mo'y makapapaka nimo Bendilyo. Onya karon. Ang gawas niya na nga gisgutan, no? Ato pang ipabati bradron nga kung maghingalan kuno ato mang nadunggan og buang ngadto sa isig ka tao, maimperno kuno ka, nasaypan niya, igsuon ka na sa pagtuo. Diya lang daan, nagsukwahi ka na. Kay kung maupan lagi si Pedro unang maimperno, gawas gani kang Pedro Ruben bisan pa si Santiago, mabasa sa Biblia 2:20 naghingalan og buang. Basahon ko rin. Okay. Santiago 2:20 matud pa, buang. Napag exclamation point, so pinabunda ka, buang. Kinahanglan kapabang sa isayan ng pagtuo nga dili ubanag mga buhat, walay kapuslanan. Karon kay ningon man si Bendilyo nga maimperno lagi ang mga lagbuang, isig katao pa gigamit pero ang Biblia igsoon gipasabot. Gawas kang Pedro nga maimperno kay hingalag buang, apil si Santiago. Apil pa si Haring Salomon. Haring Salomon. Karon, niya, kaya ngiyaman nga, dili gyud siya masanggaran ba sa paghingan og buang nga nagsukay og mangabit. Admitado siya nga ang iya di kunong pagkabuang pisgat. Nga dili di ay ko buang nga dadon sa ospital. Mao bitaw na mo giingon. Ang imong pagkabuang, ang pagkasukay mas imong mangabit, patuhon nimo nga kanang lapida. The word lapida English na saba diha oy. Ambot ning mga sumusunod na Bendilyo mga sabadista o kung sa mga ilang ika-comment ni ganahan mong hata pagsuporta inyong pastor nagkatulibagbag man ang pagpanabot. Nya ingon din siya, masukuro ba rin sila mukatawa ta ang ato mamuot magunta kay mukatawa siya sa was lugar ba. Oo, mauman. Na kanar bang mukatawa po sa was lugar, katumbas ba na matod pa nila sa isa ka as kaboy, matod pa nila. Nakaroon niyata ikaw Bendilyo naghatag kag definition o kinsa ang maimperno. Ato ipakita ang hulagway nining hinawayon nga gwapo mo kuno ni siya bradron. Okay. Atong ipabati bradron nga kana bitaw kuno magtumo-tumo ta labi na kay katungdanan sa simbahan. Okay. Ingon siya nga maimperno ra ba kuno kaniya na niya ato pamation ning picture nga mao'y nagdaan ni o kining hulagwaya nga mao'y nagdaan ning tinguga bradron. Okay, ato kay pabati kay tanawon tag kinsay mag night swimming dito sa imperno ani. Labihan pod ni siya nga gwapo pod kay hinawayon Oh, kita na to mga igsono. Ayun ba ni siya nga sa mga algansib kita ning dagwaya po. unfair man ang gibuhat ninyo. Unta to apilo ninyo ang kauban akong tigbasa. Mo na ginang ginguna mo. Pagbaylo mo grason ba, kadang imong tigbasa mo ipagwayo diyan na ikaw tigbasa, di ba? Ma-display. Ma-display na og mapabati pag tanong tingo. Ato sa unahon ning matud pa nimo Bendilyo ha. Kining magbuhat og tumo-tumo, magbinotbot adto pa ingon sa pagkalaglag sa to pa impierno atong paminaw no sa niya. Ay mo hulagway among giplas atong paminaw nimo tingog. Kaya galing tumutumo iso, maghimo-himo ka istorya na puros binutbot. O niya gili-gili, ilanin ha, na kay katundanan, ilir ka sa usa ka simbahan, o niya magbuhat kang tumutumo isoon, usa ka na kapasinaan sa Dios, na ang tao nga tigtumutumo, maka-angkon yun o kalaglagan. Na ang tao nga tigtumutumo, maka-angkon yun o kalaglagan. Okay no, minti ng dagway niya, engineer. Minti na. Napamay. Istorya gyapon niya. O siya daw to, yung gisulti aning tawhana, brado no? Kini nga, gwapo ba? Okay, ingon siya, kini kunong magtumo-tumo, malaglag niya, kapin pa kuno kung doon na kay alagad sa simbahan, Kung alagad ka. alagad ka simbahan, na alagad, mapastor man, rumahon sa dina, kung magtumo-tumo, magbinutbot, malaglag yun atos imperno na. Unsa ba gibuhat nimo Bendilyo nga pagtumo-tumo dinhi sa pagtulunan sa PBC, labi na sa among magtutudlo. Okay no? Atong ipabati rin na plastar gyud pong hulagway nining hinawayong dako nga pastoro ni atong unahon ni nga matud ba niya rin ato man kunong giasin ang atong magtutudlo. O niya, ato pagigkunong gibulan. Unahon taning asin niya paminawan ta. Kuyaw sab ning tawhana no, og manubag unta, kanang sa punto por punto matod pa ni Tunying katong nagprograma Oo. sa ABS-CBN. Oo. Ibali naman sila lain nga
Oh, radio or radio. television. Dili man punto por punto niya Reverend para mas tamas man ang gibuhat niya yung taon ay dato paminawan. Matay na na. Wala ko nakabot na nga. Yari kong Mindanao na buhit pa na. Kaya noon kayo di pa minawa ng ito. Ang ilang pinusabot sa pagtindugan na nabugay naman ng gasin. Ang ilang pinusabot sa pagtindugan na nabugay naman ng gasin. Okay. Dugay na kuno natong giasin Rev Bindilyo. May nagsalimuang ta sa manyabra ron. Oh, kana ang imong gibuhat dakong pagtumo-tumo. Matod pa niya kung Oh. magtumo-tumo. Adto gyud kalaglagan night swimming gas inferno. Agoy. Matod pa sa Biblia, pag magsukway ka sa imong ngabel, matod pa ni Haring Salomon, 19:1 sa Proverbio, Buang. tawgon man nagbuang. Mm. Gawas nga giasin kuno atong magtutudlo bedron. Ato pa pug kunong gibulan. Okay, giasin god di ang resulta og dili mahimong ginamos mabulat. Kaya mo pagi ko na silang pag-preserve. Asinon, budaron. May lagi isda. Sos, pagka grabe ni mo manamas-tamas, oy. Di atong paminahon nga matod ba niya Reverend, ato kuno po nga gibulad ang atong magtutudlo kay giasin man kuno to. Karon matod pa niya, ato daw nga gibulad ang atong magtutudlo. Atong i-plaster niya. Paminawan ta sa pagpahayag niya. Hello, Brad. Maingit niyo. Juan ba? Kailan bang ilang question kanina? Malinaw ko po, Brad. Kailan dito ang kikwento kung baka ang kutalangin. Muli ang manlalaban. Kamang Espiritu Santo. Manlalaban. Ang panutana, kailan ilang Espiritu Santo. Ito ang misteryo. Palagiran sa ang pagpanlaban na nabad. Actually, wala ba na nagilubad? Inalis yung templo kalang ilang ispisag. Ilang ibulan. Klaro tayo. Ato kunong gi-preserve, ato pud kunong gibulad. Nadungog nato. Mga Ato sa palungo ni kadali do. Okay niya. mga mahal namong tigpaminaw, mga televiewers. Atong nakita siya rin nagsulti nga basta magpanamas tamas lugar kining iyang sistema kay panamas-tamas man ni basta magpanamas-tamas o magtumo-tumo asa ko no Laglag. laglag ko no labinag na akay katungdanan sa Simbahan. simbahan. Ya pastor mo ka. Mo na gitudlo nimo sa imong mga tinudloan. Uy, mo na paringgamot nimo sa pagkasinuhulan nimo sa 10%. Kay kung dili ka magwalig 10% way mohatag magkutoy imong tiyan kay ang imong gisaligan ang pagkaon diya niya na samtang ang mga ministro sa BBCM kung magkutoy man ang tiyan magtrabaho dili nga nabusog siya gumikan nga gisilduhan sa pagwali lahi ang among paglaban sa tinudlang pagkasulti nakaron kay adto man di ay sa kalaglagan ang magtumo-tumo nakin sa may nabuthan garon yan Kinsa may maglangoy-langoy dito sa Kalayo, mag night swimming sa Imperno, dili kami Bindilyo. nakaron pag-ingon nimo nga kanang the word lapida English na wa ka mamaka ka na nagbaka ka imong gibakakan ang mga namati ang mga technician sa nagakalalain sibihan o mosibya ka makakatawa ba nimo mingon ra din ka palaban din ka sa imong sinargatib nga sinultihan nga mao nimo na kining atong mga technician basig moambit ni anang ilang divine master nga daghang asawa wala sa isyu diyan niya na tubaga ang imong kinaplo Manawagan pa Reb sa uban nga mga texter niya, ambit mo din kay gusto niya nga dunay mo suporta niya sa iyang mga pagyaga sa atong magtutudlo. na kay matod pa niya kung maunay Espiritu Santo may pagway Espiritu Santo wa man mi mamugos ni mugmutuo ka kaysa panon kang Kristo Dios magitos Kristo kay nakaila man lugar ta pero sa wa makaila ni adto anong lalansang man si Kristo sa cross ituhan siya gipanamastamasan siya sulti busa sayod minyana basta dili magtutuo kay kung pananglitan ang imong sinulitan husto pa ka na ang Iglesia Katolika si kining Catholic Faith Defender diri sa Dipolog Ron Veritas. si Veritas nituo nimo abe wa pod kay di ka mutuo sa iyang doktrina di pod siya mutuo sa imong doktrina kami pod
dili nimo tuhan kay lahi mong doktrina. Kami po di po mo tuo nimo. Na ingon niya na mo na himuon nimong katarungan tuod kay dili ka mo tuo, dili na tinuod na kami kay dito man mi nawa ng pagkatinuod. Ano ra man na niya pag yun imo man gyud ming ipag-night shaming ngadto sa inferno. Kini sa imo na gining baba atong pamation siya ba bradron kay nag-ingon man siya kanang lapida maker English man kuno na, pero sa atong nasusi na makak man siya giangkon ba niya nga siya bakakon bradron? Okay, atong paminahon. Siya may atong patubagon. Kay ato namang nasusi sa iyang gibuhian na kanang lapida English word na, pero sa pagsusi na to riberin o sa mga na kay Spanish or Cebuano, so klaro na lang nga na makak. Pero atong paminahon gyud ni mismo gyud mingon nga siya bakakon siya. Di na mister pa nga kita Brad Diver mo ingon niya nga bakakon. O mga kusar niya siya gyud atong paminahon kay engineer. Atong ibabati ang iyang pamahayag ni Pastor Bendilio nga matud pa niya bakakon siya. Matos nos ato masahon. Daghan bisan asa. Okay. Daghan bisan. Ano? 3-4. 3-4. Wala gayod kinahanglan mami natud-on gayod ang Dios bisan pa kun bakakon ang tanang mga tao. Ingon sa nahisulat. Okay. Kayo sa dai ang matarang tao bakakon. Bakakon. Ikaw sa terkat ng tao ka kabaw. Oh. Tao, bakakon ka. Kana po nag-text na to, tao kabaw. Ambot. Ay ko inang manok na nag-text. Og naan po siya tayo, bakakon siya. Karon, o sa tambag na Apostol Pablo, Epeso 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano na itong klaro na? Nausa na po na na. Ephesians. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Okay. Nakita nato Bendilio. Ikaw Sister Kathleen, tao ka? Siya tao. Abdi bakakon ka. Siya na yung nag-ukom. Katong texter na to, tao to siya. Ambot lang. Alang-alang itong ka ng manok o hayop na lugar. Or baka or manok. Siya, iyan ko din siya. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Iyon sa mga kay. Balikan na to. Sige. Iyang kuhan. Iyang pag... Atong punto lang nga bakakon. Iyahabang rason be. Okay. Matos nos ato masahon. Katawan Daghan ni bisan asa. Okay. Daghan bisan. Ano? 3-4. 3-4. Wala gayod kinahanglan mami natud-on gayod ang Dios bisan pa kun bakakon ang tanang mga tao. Ingon sa nahisulat. Okay. Kayo sa dai ang matarang tao bakakon. Bakakon. Ikaw sa terkat ng tao ka kabaw. Oh. Tao, bakakon ka. Ngayon, Kana po nag-text na to, tao kabaw. Ambot. Ay ko inang manok na nag-text. Og naan po siya tayo, bakakon siya. Karon, o sa tambag na Apostol Pablo, Epeso 4:25. Kay bakakon man ang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano na itong klaro na? Nausa na po na na. Ephesians. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. Ephesians. Ako bakakon ko. Okay. Ako bakakon. Ephesians. Ako bakakon ko. Ako bakakon ko. okay. Di, kami ba ito'y nagsulti, Bendelio? Ay, dili, ikaw. Karon, iyang ipabasa ang 4, 25 sa episode. Paliyong pagbasa, Brother Robin. Atong basaon rin niyo atong. Tungod ni inihukasa gikan kaninyo ang kabakakan ug ang tinuod kinahanglan mo isulti ninyo nga matag usa ngadto ang silingan kay kita mga bahin man sa usa-usa. Bro, ipahukas ko no ang kabakakan. Naghukas ka, Bendelio? Wag yun. Sige ra man kag sunod. Sige nagpamakat. O, katong lapida di ay. Isa English man ang lapida. Anong lapida maker? Kakita mo anong lapida maker? Ikaw rin nakakita na. Pero agad mo may English na. Ang lapida, Cebuano or Espanyol, ang maker English na. Pero matod pa nimo, ang English gani og isagol sa Bisaya, sayop, di na maayo. Mo di ka mutuo kay imo magituhan nga sa Biblia ni ining gitawag og ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan sa ikadong hari 23:17 ang the word nga lapida mabasa man yung kadili man ni maayo di ipot Kay daghan sayop ning Bibliahan sayop. Pero sigurista kay kung mogamit gani para sa pagpamatuod sa 10%, kugi kay mogamit sa New World Translation. Yeah, Mateo 23:23. Giangkon man nimo nga bakakon ko sa Biblia, Brother.
asa ba ang katunggingon ni Bendilio nga ako bakakon ko pati pa iyang tigbasa ikaw bakakon ka pati pa itong texter niya kinsa pa ng mga texter niya ang bakakon gyapon to kay tao god Ang taon ang iyang Punta tigbasa. sa tao, Oh, bakakon. mga texter niya bakakon siya po bakakon punta ang bakakon Ilang bahin rin, mao ang paghiato sa linaw nga nagasila o sa kalayog asupre. Itong pagkabasahon din sa pinadayag 21:8 nagaingon apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway alang sa mga mamumuno ug sa mga makahilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbang mga Diyos ug sa tanang mga bakakon ang ilang bahin mao ang pag-iadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo gasupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. asa day kuno ang bakakon ako bakakon ko ikaw Kathleen bakakon ka kay tao man ka katupong nag-text na to sa tao to Tao, ti bakakon mo to. alangan magtugmanok bakakon yapon Ang iya taong tigbasa nga si Sister Captain, katawa na po ito, duwa po tayo, hintahay ko kining pangganta po nga, mapariya sa Bendilio kung panilitan pangitawag asa night swimming sa impyerno, naragig itong Bendilio. kinsa may mag night swimming karon katong imong akusar namo napamantos imong baba samtang dili nimo matumba ang katarungan og sa kanta pa sa group of singer sa Wadab kung matod pa pag tumatagal lalong tumitibay dili ka nakapapriba pa mo nang among rason mga mahal namong tigpaminaw pamation mo sa Bendilio samtang di pa mi motubag murag nakaibabaw siya pero pagtubag namo Yatak-yatakan. ilabihang ilawma na yatak-yatakan Ang mga rason niya. na kay bakakon man siya ingon ba siya nga pinili kuno siya sa Dios na karon kay pinili man sa Dios ang Dios ba nagpili sa mga taong bakakon kang kinsa ba ning bakakon brother sumala sa Biblia Ato pagbasahon rin dinhi sa Juan 8:44 kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa nga naman ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan kay siya mo'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan ug siya walay labot sa kamatuoran kay ang kamatuoran wala man diha kaniya unya inig pamakak niya siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga baka kinsa din punuan sa bakak brother mao ang yawa unsa nang yawa mao ang amahan sa mga Unya, baka ang nabasa yung mga anak sa imong nabasa oo ang ilhanan kung maanak ka sa yawa unsay resulta brother ato sa nagsilaog nga kalayo na mo nang gitawag mo nang gitawag og bakakon brother no na nag-angkon nga bakakon ka Niya Bendilio, kinsa man daw mo pasaw sa kalayo nga mag-night swimming. gusto kang balikon okay balikon ta nga pag imong bakakon kay nabasa man ang bakakon mga anak man na sa yawa ang amahan anak sa pagpamakak ang yawa man di atong pamation engineer ang rason ni Bendilio klaro na. Sa man po na Patience. ako bakakon ko. atong ipakita ang hulatan niya para nindot kay gwapo man ni siya po aron mingon na ba siya nga ipakita gyud ang akong dagway kay ganahan ko ana basig di ganahan sa engineer ipakita engineer kada Klaro na. Sa man po na Patience. ako bakakon ko. Patience. na Klaro tayo. na di ka mapura na Bendilio Nya ganahan kay Bendilio nga mabaniog ang imo ang pagkabakakon sa 24 ka radio station. Unya, ang iya pag yung giingon brethren, niya pag yun. Basta English, ibutang gani sa Bisaya o Isagol, Siguro. isagol. Isagol. Sayop na. Sayop na, di na maayo. Sus. Kay ang lapida lagi, English man na. Naunta, nabasa na mo, mga mahal nga tigpaminaw, makiigsunan sa gining Biblia, may gitawag bagong kalibutang hubad sa balang kasulatan, ikadong hari, 23 city, pero hindi siya masugot. Kaya nga ano ning lapida, English word, nasagol man sa Bisaya, di ko na maayo. Pero sa basaw nila, brethren, Aha. wala ba'y nasagol nga English diya sa pagkasibano kay siya ganing magsulti brethren
Mag-in-English man gani Brethren. Di Okay. nasapula na og kuan pa ka. Sayop na. Basahon pa ka nga gisagol. Wa ka na nada bindilyo. Ha? Mo giingon na mo nga bahalag mga upaw ta sa atong mga buhok, sa atong kagwapuhon no. Basta di lang punta maupaw Sa rason. sa rason. Na mo na karon dia bindilyo. Ganahan ka di ka mawawa na nga matod pa nimo sayop ang Cebuano sagol sa English. Daan sa imong kinaya sa imong pagkatao makitaan gyud nga sayop day ka. Nga naman. English mo ka. Mga actually kina akong mga patayng gahi dayhad nga di ra ba na mo'y hubad diba sa dayhad ng patayng gahi. Pabili ba? Pabili ba? Nabasahon ako na sa natibasahon nila Ribok ining mga hitabos katapusang panahon ba Hilin Goldway Pahina City akong basahon din kung wa ba'y pagsagol sa Cebuano o Bisaya matod pa nimo bindilyo sayop na kanang Cebuano sagol sa Bisaya basahon ako sa matag tapos sa matag pangahayag among gibutangan og timaan sa mga kinut sa mga gikutloan uban sa pizza sa pagsulat o sa pizza sa pagpatik sa mga pamahayag sa kapanahonan ni Illinois. Amo usab giapilan og pipila ka mga footnotes. English na sa matag bahin tungod sa among giuna-una nga mapuslanon kini nga kasayuran. Adi inyong basahon giatake po din mo ng gisulat ni Hilin Goldway pero di man ka mga atake ang lubong giatake nimo pag nailapida sayo niya ang inyong libro nga gisulat ni Hilin Goldway nagsagol ang Cebuano English matud pa nimo sayo Di giatake nimo ang inyong libro. unsa man kang matanga sa pagkapastor sa Sabarista Bindilyo Di sayop ba ang uban nga hingad kanimo kulukoy? Hingad din siya, kamoy kulukoy. Kay nagtuo mo sa Dios nga dili na Dios. Unya kay dili man ni Dios. di supaka Na nga duman nga motikang kang man permi ang imong rason. Lagi naman kagbalik-balik ka na. Naingon ka mag-plakang guba ba? Katugtong na ikanta, Brethren, sa una nga. Plaka. Karasman. Nagbalik-balik lang taon kay katong usay ba nga nung giti awan naputol bitaw nganong giti ito na lang nabalik sa giti pero nakauna-una tag nagbinastos man tayo ni plaka pero nagaras man giti awan mao pud ning rason ni Mitzi Bindilyo nagbalik-balik na lang sa rason unya paminaw na to halos nahurot ang iyang programa sa sige nalag pamirsonal sa magtutudlo namo naon tay teksto nga ngay nang supakon wa gyud tagay pagtagad atong ipakita ang picture Brethren engineer ni Bindilyo okay nga ang dagway ni Bindilyo engineer nga mo nagbitok Brethren nga doon nagyud kuno siya 38 ka version sa Biblia sa panimalay okay tandugon ang iyang kagahapon o ang mga sinultihan niya para to prove sa mga kaigalan nga gawas nga bakakon limbungan o niya kapayason matumuon naanap na kompleto Ricardos kana hulagway tungod siya 38 ka version kunong Biblia nas iyang balay atong paminawan Igsoon, tumanan pa mo. 38 ka version ng Biblia na Balay. Igsoon, tumanan pa mo. 38 ka version ng Biblia na Balay. karon gipangutana ka di kalit kalagtugan ba sa mga katawhan nga namati nimo kay aron ignon nga suhito din ni kining among pastor kay 38 good ka version sa Biblia sa balay pero pasulti nabasa ang lapida isa kanang lapida English na sayop na kanang English isagol sa Cebuano o Bisaya sayop di na mao na karon 38 man ka Biblia kini lang da kini ang pulong sa ang Dios pulong sa Dios engineer paleograph papakita sa namadya Biblia nga imahe sa ang pulong sa Dios ang pulong sa Dios nga Biblia para atong ipakita usa nako basahon para makita ni na diha ang pulong sa Dios nga Biblia no makita man ni nato unya basahon ako kay sayop man kuno kapag ka naa ang English masagol sa Cebuano matod pas iyang rason asa man ni nag-eskwela ka siya nanang mga rasuna nga ang English pagsagol sa Cebuano sayop nabitaw to'y giingon nga nag-eskwela kay valedictorian nga di man di ay ni siya valedictorian kinahanglan man ni siya nga mo valedictorian gawas nga valedictorian nga man kasabot buloktorian sukor ba na siya tawag bulok na di na ba kaya ang atong Ginoong Kristo pag
ang mga tao di kasabot gani, iya man ang disagbuang. Oh. Mabasa man sa Biblia 8:17 sa Marcos, buang ang pahayag ni Kristo sa mga taong di kasabot. Samtang giplaster pa ang kwan, basahon ko rin rin. Kasi mingon siya, basaha, mga alos, mayroon ba ka labyo? Sus, kung sa manay mo, kinumidya, kinulokoy. Basahon na to. Marcos 8:17 sa Biblia ang Katoliko nga dunay pagtambayayong sa mga scholar sa Biblia, mga Protestante ug mga Katoliko. 8:17 nahibalo si Jesus kung unsa ilang gipanagsultihan, busa gipapangutanan niya sila nga anong nagisgot man kamo mahitungod sa inyong wala pagpakadalagpan, wala bagyapon kamo makasabot, bugo na bagayod kamo. Tanawa, ang unang migamit sa terminong bugo, nga atong mga wala makasabot, ang atong Ginoong Jesucristo. Di mo do ikaw bindilyo, kay wa man ka magkasabot, ananin mo pagkabugo. Karon, Basahon ko kining gitawag og ang pulong sa Dios 8 versikulo 10 ngadto sa 11 sa Juan. Nag-ingon din mitindog si Jesus og mingon sa babay, asa naman sila? Wala ba mihukom kanimo? Miingon ang babay, wala sir. Mingon si Jesus kana, dili usab ako maghukom kanimo. Sige, pauli na og ayaw na pagpakasala pag-usap. Diba kusog ka bindilyo mo basa aning pulong sa Dios? Unya dinhi na may pulong, wala sir. Kanang sir, di ba na English word? Nya asa pa sa pulong sa Dios gyapon. Atong basahon sa Isaias 21:8 din higapon sa pulong sa Dios nga Biblia 21:8. Ya, nag-ingon din misinggit ang gwardiya, sir, adlaw o gabi akong nagbantay din sa turi. Sige, ingon, misinggit ang gwardiya, sir, adlaw o gabi ako nagbantay din sa turi. Nagapon. sayop sa Isaias. Sayop si Isaias. Sayop si Apostol Juan. Dili naman sa Jeremias 18:14. Atong mabasa din higapon sa Biblia 18:14. Ingon nining atong mabasa nining pamahayag. Mawad-an ba og ais ang batuhon nga kabukiran sa Libanon? Ais ang gigamit diri sa ubang hubad. Yilo, pero diri ice, English word. ingon siya. Sayop ng English isagon sa Cebuano. Pero ilang basahon nagtudlo mo sa mga mahal lamong tigpaminaw atong nakita og kinsay maimperno, istoryahon lang niya, basa sa Biblia, hukom dayon. Pero nakita nato, siya ray nag-angkon, nga siya bakakon, ug ang bakakon may adto sa linaw nga nagasalud sa kalayo, nga mao ka ng imperno. Dito mag-night swimming siya, kami iyang ipag-night swimming. Ay, may iuban doon diliyon. Busa miyabot na mga oras, among ipanghinawat nga nalamdagan kamo sa kamatoran, daghan pang tubagon pero niabot na mga oras. Sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas D. Eugenio Sr., kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio og sa kauban ng Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. O kinusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronino Mangalos, kaninyong hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagkaminaw. Ang inyong nabati nga programa sa radyo, usa ka block time o binayran nga tulumanon. Ang tanang